Mahayong adlaw kanyang tanan nga mga sukintig paminaw nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Tonton. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Till death do us part. Recorded by Radio Mo TV. O kaning lamas, o toyo, o... Tonton, Ma'am? bangon na uy. Tuwa si JJ sa gawas nangita nimo. Nanade siya? Morning, Tol. Sayugod ni mo mayari sa amo, tol. Okay. Ingon mo kaghapon nga umitubig. Mao niari ko. Ari ko sa'yo kay kapaan mong tubig. Salamat, tol, ha. Ikaw lagi makatabang na namo, tol. Kay ikaw may naay motor. Saan man yung mga lugar namo, god. Layo man kaayo sa tubig. Kilala pa man nga magmotor. O nagkakakuhag tubig. Mga salamat kayo. Ay, kapaisip salamat yun eh. Bro, nung kag-imig ko nun. Be, namang mga container be, kay magkabo na ko. Oh! Ikaw masal lagi ang nasa amo. Ikaw na sa pangakutabangan sa imong trabaho, oy. Ayaw tuloy. Okay ra. Okay ra, kaya na ako ang mga trabaho ni sa amo, Tol. Ayaw, oy. Tol, bayat ta. Tabangan ti ka sa imong trabaho din sa inyo. Sure ka? O, lagi. Sige. Eh, gusto ka man yun nga, tabas kong matrabahoon, dili sa bahay. Tabagi ko kay ako kahoy. O, kanara di ay. O, sige, tana. Mga ahoy ta. Tana. Oh, maayo kay ni aka na Tonton. Nga naman, day, ma. Naay ni anhi nga mga tanod ganiha. Nangita nimo. Ano sa may ilang tuyo, ma? Ambot, wa sa kumahibaw. Mubalik ramang kuno to sila. Ano sa mga ilang tuyo na ako? Butlang kaha. Ayo! O, Tuntun! Ang mga tanod daron. Mayo kay amo kay naabtan, Tuntun. nga naman. Ya, ano sa may imong tuyo na ako? Kuan, gisugo mong ni sa amahan ni Mira nga pabantayan kung kinsa ring lalaki nga iyang ikakuyog. Kay paminyoon sila. Ha? O kay ikaw may suod sa mga batanon din he. Maong ikaw nga among giduol. Kay bawa magyud ka kung kinsa nakiha ang magsigig kuyog ni Mira, di ba? Oh. Ya, mao na to ha, Tuntun. Ay bawal ko kung may makita ng lalaki nga pirmi kay kuyog ni Mira. Kay gusto sing amahan nga minyoon na yun eh. O, kuya. Jay, kuyawa ini. Nga naman. Hadlo ka may bawaan nga ikaw ang uyab ni Mira? Kuyawan ko tuloy. Ang kuyawan man ka. Nga, labang ka ni Mosmira. Aw, love lagi. Niya, di ba ko andam nga mga sawan Mira. Nya, sa may plano ni mo ron? Distansyal sa kong Mira, Tol. Ibasig maminyo ko nga, was oras. Tol, Tol, di man lagi ka. O, di ni mo gidate si Mira nga Valentine's Day maron? Ikaw ang gusto na bang ideya, Tol? Amaw. Kainom ka? Eh, gamay rin. Aw. Sige. Ya, una na ko ni magtugha kay kapoy ko eh. Pangita lang dahil katulgan kung ganahan kang matug. Sige, ito. Katug na ko eh. Para ba ko'y buhato ba? Oh. Tol, isod mo lagi ka din sa akong kwarto. May tuyo ka? Kapag kong tawagin mo, Tol, eh. Pwede? Oh, dali. Oh. Uy. Tol. Kikakos mong kukunin mo. Ano naman, di ka ganahan? Kuan. Kining Baw ko nga, bisexual ka, Tol. dito. Dito ang taka ni Mira kay uyab mo. Nga, ikaw na kung gusto nga ideya, Tol, be. Tol. Ayaw, tol ba? Tol. Recorded by Radio Mo TV. Kanindot sa akong kibati. Kaya 2 minute, JJ.
Huwag nag-abot ang among duha kang apil. Ay, siya man ikong gibati niya. Dahil kung man na mahinoon ko niya. Dili, kinahanglan nga ako ng puggang pagbati Kaya dili ko gusto nga magkuba ang among kasuod. Tol, Oh, tol, kumusta? Naon sa mga liog nimo nga ganong na manibanid? ikaw ba, pabumbuan niya eh. Naol bukos ko mga classmate niya. Ano man? Ang, makukabantay nga, na chikinini ako liog. Haka na to eh. Oh. Yung bang ibata ng chikinini gabi eh. Oh, ako din na de. Mm. Na, sorry kay tol. Wala ko tuyo Okay, okay na tol eh. Nah, ito na eh. Limpit itong hitabo na to. Tol, di sita magkoy ko na. Asa ka tol? Nakoy pumahan ron. Kinsa man? Ay, kauban ko na ito nga youth ko. Si Kreslin ba? Oh, Nangay ko niya. amo ba? Oh, sige. Amping ha. Basig madihado ka. Maminyo niya kagahat. Ay, kabla ka tol. Gampir ako. Nagkauyab na mo ni Chrislyn? Oh, o tol. Dali agad. Saon, ganahan siya ako. One click raw eh. Kining tol. Hmm. Tambag lang ni ako ani mo ha. Ayaw kay padulol sa imong uyab kay basig may mahitabo ninyo. Uso ka. Silos ka. Uy, silos gud. Laim kayo sultian ko. Hapit na kumingon nga. Huwag yung uyab. Ay di man gula mautol. Ang buot ba na ko ipasabot ba? Basta niya ka nang dili mo makapugong sa inyong kagalingon o may mahitabo ninyo. Ya, maminyo hinon kag di oras? Ay, istorya ito eh. Inahinoon nga, nagsilos ka. O di ka gusto nga, madto ko sa rain. Kinaibo ka na ko. Tol. Nakabuhan ang nakalabay. Wala yun magpakita si Tol JJ na ko. Kumusta naman kasi siya? Tol, Oh, Tol. Kumusta naman ka? tabagi ko tol eh. Oh, usabay ko ikatabang nimo. Pulayas ko. Ha? Garo ko taon ka mulayas man ka? Nagpamabros ko tol. O gusto sa mga ginikanan sa babae nga, minyuon ko. Unsa? Akaw eh. Nitabog yung gingon ako tol. Hey, nagmahayinon ko na nga kuminaw ni mo. Ah, wala tayo mahimuan na, Tol. Nahitabo naman. Tabagi ko nga magkabiya ni Dapita tol. Ayaw pagbiya. Tol, Dili na maayo na imong buhaton. Kung mulayas ka, luoy kayo ang bata nga magdako siya, gaway ilhong amahan. nga. Hindi ko bato eh. Pagkaslin na lang si Chrislyn. Aron matawa ang bata nga dunay ilhong amahan. Tol, musta? Okay na ka, Tol. Ikaw? Di kayo nagmayo kay nagibuhi naman. Aw, ana gid na, Tol. Huwag kami gawa ako, Tol. Kimingaw eh. Pero watay mahimo. Di na magkamakalaag kay busy naman ka sa panginabuhi. O, lagi. Sige lang. Huwag tawag niyo ito pag may time ba? Ah, sige, Tol. Nag-anam nagkikagamay ang mga batanon din sa amo. Kay ang uban, yato na maglaing lugar. Ug ang uban sab, nangaminyo na. Na. Marot-horot yung mga batanon din eh. Oy, hala. Si Tol JJ maning nanawag. Hello, Tol! Basta, Tol. Okay naman ka, Tol. Ikaw, kumusta ka? Di kita sa balik. Ha? Ano man? Buwag din Kreslin, Tol. Uy, hala. Nga ko taong nabuwag man mo? O, di sinabot, oy. Sige rin kaway. Mo ba? Niya, asa man karon? E kung sa Davao, Tol, kita ko yung trabaho ba? Kung magkakayon ka rin ka, Tol, suruya ko tayo na. Eh, ingaw kayo ko rin mo. Sige, Tol. Kung may time ko, anahon ka diha. Kay bingaw na sa kay ko nimo, Tol JJ. As we walk the garden
Ambot ba nga nalipay mahinoon ko nga nagkabuwag si Tol JJ og sa iyang asawa? Nahibawa ko nga gugman na ni akong gibati niya. Pero kinahanglan nga akong pugnan aron dili magguba ang among kasuod. Sa pagkagkaron, padayon pa ang among communication. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagal ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Tonton nga taga President Rojas, North Cotabato. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga rekalahan till death do us part. Handumanan sa ka Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ann. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan Somewhere Over the Rainbow. Recorded by Radio Mo TV. Maunahan, love di ka. Bisan tulog, wapat ang magkita sa personal. Kay sa Facebook naman talaga ila. Pero tinudi nga akong gibati diyan mo, han? Mutog na sa ko ni mas tinuod, Ed, ha? Sa sige na to video call. Nadot lang nasad ko ni mo. Kung maunang Oo, Ed. Ako nakagisagot. Uyab na ta. salamat kayo, An. Salamat kayo. Ha? Uyab? Oo, ma. May uyab na ko. Tagadiin masab ng uyab di mo. Taga Cebu pa. Umayo kay layo day mo. Ngay naman tayo dool pa. Mabala ka man mo na ko Basi gili ka mahuman sa iyong pag-eskwela. Kay matintal o di mo susukusa. Anak. Dili mi gusto ha nga mo focus ka ng imong pag-uyab-uyab. Ate managid intaw ng imong pag-eskwela, day. Ma, ayaw ka bala ka. Kinahanglan nga mahuman akong kursong nurse assistant. Oh, kagwapo git sa akong uyab, boy. Ang ayon kaayos sa mga tato. Hi, An. Hello, Iyon ang imong kamera, be. Kaya tanaw ko na mo. kadiyot. Wow. Gapaha, ah. Buyag. Ed, mangutaan ako ba? Oh, asa man na? Nga na ting daghan kag tato. Ako, An. Tattoo artist magod ko. Malahinong nga daghan kog tattoo sa kulawas. Ilan na ganimong edad ron? Guwang na ko 32 na. Ha? 32? Unya, college pa ka? O taon. Saan man gud atong bata. Itong bata-bata pa ko. Kung man gud, nahunong ko sa pag-eskwela. Tungod lagi sa bisyo ug sa mga barkada. Maayo na lang gani, kinakaunahon na kagpadayon og eskwela. Oo. Kaya may angkol man gud ko nga arang-arang og kahimtang. Iya kong ipa-eskwela. Ug iya kong giingnan nga kung makahuman kog eskwela, iya kong hatagan og house anlat ug sakyanan pod. Wow, nindot good. Lagi. Mapitahin na nga bisan og guwang na ko. Ipadayon maghihapon ko sa pag-eskwela. Paningkamot kita ha, nga mahuman kag eskwela. Oan. Ganaman sa kumaskwela, labi na kay may uyab kong gwapa. Sus, ikaw gyud. Bitaw kaning kamot ang duha nga mahuman og eskwela kay puhon. Magminyo niya ta. Oh, Ed, paabot na ng panahon ha. An, Yes? kuan ba? Dugan ang kitang nagkauyab. Kining, dili pa kita mahimo nga magkita kay layo man ta sa usa. Naka sa Davao ug ako niya sa Cebu. May hangin ta ko nimo. Unsa man na? Kining, may bang matanaw ko si Malawas? Ha? Unsay mo tan-aw good?
gusto rin ako nga makakita sa hubo ni mo lawas pa. Dili ko, uy. Kalain po daan na, uy. Ganun lain naman ko. Mauyabang ko nimo. Basta, dili ko. And sorry. Dili gid ako kaya mapakita nimo sa akong lawas. An, Ako na ni pagon ha. Dili na ta magstorya kay may buhaton pa ko. Hapit na ba mong graduation? Kailangan sang gibati sa gihangyo ni Edna ko eh. Gipangilugan ko. Recorded by Radio Mo TV. Uy, hala. Wa man mo-chat si Edna ko ng adlaw. Milagro da. Nahiubos ka siya nga wala ko ihatag iyang gusto. Ini kapot ako sabay. Ako sing tawagan. ganun na nawag man ka. Nasuko ka na ako. Maman, nahibos ako nimo. Ed, sorry. Kain ka kawi. Wala minong dili ta uyab. Pahiblok man ka na ako. Makisalig na ako. Ed, Kung hindi na nga makisalig na ako, di magbuwag na lang ta. ha? Oo, magbuwag na lang ta. Ed, nahibaw ka kita love kaayo ti ka. Kung love pa ko nimo, masugot ang ka sa kung gusto. Kung saan daw lang kung ipangayo nimo gud. Nga, imo raman ko nga, igo raman ko nga matanaw sa imong lawas. Dinis kamera. Di ba ka maun sa anak? Yun na naman ang buhaton sa mga LDR. Sige na, mag-study pa ko. Kadiyot sa good. Ayaw sa good pag nga. Nakigistorya pa gani ko di mo. Lain pa man gud. Di ba nimo ihatag ang akong gusto? Sige na lang. Masugutan ako sa mong gusto. Tinood? O lagi. Ako na nang ipakita ang akong lawas ni mo. Kinuha ko. Pagsabot ako ibuhat. Nagpakita ko ni Ed sa upo na akong lawas. Pasaylo ako, Diyos ko. Kumusta naman ka? Mia, kaloy si Ginoo. Nakatrabaho na in town ko. Bayoy noon. Oh, nansa man ka? Giubo lagi ka. Gilantan ko an. Pa-check up man niya, uy. Ayaw pa sagdi ng imong lawas. Basing mo grabe unya na. Sa minahitabo ni Ed. Dili mo siya ma-reply sa akong message niya. Unya, dili ko na mo ito pagtawagan. Sa makinahitabo niya. Husto, akong tawagan iyong inahan. Maong wa na magka-chat si Ed ni mo kay ikulata man gud eh. Ha? Sige ko lata, ma'am. Ay nag-hire man gud siya mga maghihilot diri sa bae. Unya dili niya kaila. Ang nahitabo sadyang nagatug na siya gikulata siya pagkauman gitulis. Unsa? Ako siyang picturean ug akong isende mo ha aron makita nimo ang iyang kahimtang. Sige, ma'am. Magpaabot ko. Kinuo ko. Kanang ka nagbunog ni Ed. Salbahis ang taong nagbunog ni Ed. Salbahis! Ma'am, kumusta naman si Ed? Adi ami karon sa ospital. Ako siyang gidaha kay nagbalik-balik man ang iyang hilanat. Unsa man sulti sa doktor, ma'am? Unsa man sakit ni Ed? Kuan ko no, PTB, kon pulmonary tuberculosis. Magsigi mago na siyang inom good. Unya, sigarilyo pag yun. Maulay kayo eh. Sige lang, ma'am. Dali naman na hinuon ayuhong sakita. Manawag lang unya kong balik, ma'am. Kaya gusto na ko siya makita.
Salamat kay pwede na di kang maistorya. Ed, kaniwang na mo, oy. Ed, pakaayo ba yan, ha? Ingon ba ako nga magbiniwak pa ta? Kaya gusto ka nga makabato ng pamilya. Magpakaayo ba yan, yun? Uwan. Maningkagit ko nga maayo. Day, naunsa naman in taon ka, uy. Hubag naman kayo ng mga mata ni mo. Sige naman lang kaghilak. Nasakit ako, uyab, day. Katutuwa sa Cebu? Oo. Gusto na ko nga motiman niya, pero ako'y mahimo. Kilayo magod ko niya. Oo niya, unsa may plano ni mo ron? Plano na ko matog sa bunay. Pero matiman ako akong uyab. Dili ko musugot. Pa, Kumusugot ka mo adto kag Cebu. Babae kan. Pabuta nga siya ang mo ani sa Davao. pero nasakit manggod siya. Kung kamo gyud ang parang sa usag-usa. Kung maayo na siya siyang sakit, siya ang mo ani sa Davao. Magpakita siya nimo. Dili kay ikaw ang mato niya. May picture na sa magisa nagmama ni Ed. Kinuha ko. Kadaot ni Ed. Nag-chat nga ni Ed na ako. Masawa na ako. HIV ang sakit ni Ed. Ano? Ganawa ka ba sulti na ako sa tinuod yung sakit? Pasalamat ka. Ako nang gitago ni mo. Kung ako sa ning gitago sa akong inahan. Ganang imo ba rin gibuhat, ha? Dili ko gusto mahasol mo. Grabe ka, Ed. So, sa doon katuig nakahimo kas pagpamakak na ako. Kung saan naman lang itong mga pangandoy, ha? Magtukod na kaugalingon na itong pamilya. Pasalamat ako sa akong mga sahat ni mo. Ed. Pag-ampo ko ka ta. Bilang mayo ko sa kong sakit. Pagpakaayo, ha? Nagkinahanglan ko ni mo. Kumusta naman ka? Pagpakunawan ng kaon. Nagpagawas na po sa akong hukaw. Maayo hinuan. Mo trabaho sa ako, ha? Manawag lang unya ko ni mo inig out na ako. Sige, Ann. I love you. I love you too. Salamat kay break time na nako. Akong tawagan si Ed. Unsa man yung message sa inahan ni Ed? Day, patay na si Ed. Dili ka ni tinuod. Salamat nga nagpakita ka, Dayan. Ana ang iyang haya. Ed, nakita na kita. Mao kini ang unang katapusan at
So I can waves over calm, calm, calmest of Anak, mahimo pa. Ayaw siluti ay mong kaugalingon. Patay na ang uyab. Ang patay para sa patay. O ang buhi para sa buhi. Pa, Bata ka paan. Nagapay mo ang ugma ang paabuti mo. Move on, anak. Kalimti ang uyab. Sakto man sa si Papa ni mo, day. Kinahanglan na gyud kang move on. Dili na to makamahay mong uyab nga patay na, uy, kay ato magyud kasi ang lubong. sakto ba, day? Ganitod maayo nga magsigi ko guna ni Ed kay patay na siya. Correct. Day, Dayan. Ikaw na naman atong pasyente nga magawas ha. Busy ko kay ko, day. Sige, day. Asa man? Uy, gadang gidi ay ka, sir? Oo, ma'am. May ganigay nadali. Na okay rin taon. Maayo noon. Okay na, sir. Pwede na ka magawas. Okay na. Thank you, mama. Unsa ka mo first name, ma'am? Ann. Ako na si Jed. Ay, noon sa amin ko. Dili naman noon mawasak mo na ako na ang itsura ni Jade. So, ayan ko na ako pangita yung Facebook, be. Oh, nakita na ako yung Facebook. Uy, ulitaw ba ni siya? O sa siya ka-engineer? Oh, na pinakabutang na kinahanglan siya guyab. Husto, ako ni siyang unahan o chat, be. Ano na ako ikasulti-sulti o malingaw sab ko. Mo rin na istorya sa mong kinabuhi? Oh, Jade. Maabit ang bisag uwaw. Niwan ako og message ni mo. Gistalk ti ka, kay gusto ko nga na ikasulti-sulti. Kay buutan ka magod sa kong tanaw. Abi mo, An. Nalipay sa kong nakailata. Basi, mauna niya ang tubag sa akong mga pagkampo. Ha? Basi ni ay, ikaw na ang ihatag sa ginauna ko. Jade. Pero wag ko magdali, ha? Gusto ko nga magkailan may tagmaayo. Nga masuyito ta sa usag-usa. Jade. Sa pila ka buwan nga nagsige mi og kita ni Jade, amo na lang nabatyagan nga nahigugma na daymi sa usag-usa. Hangtod nga nakauyab mi. Wa sab ko magmahay kay buotan si Jade og provider sa ilang pamilya. Tinuod din ilang giingon nga everything happened for a reason. Ug matod pa nila, ako na imawa, nasay mo abot nga mas labaw pa. Linhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Someday I wish upon a star. Ilan na katuig ang nakalabay, Lucille, nga nawa na yung bana. Hagtod karon ba? Huwag yapon chance ni mo. Arman, doon ako'y mga anak. Si David ug si Karen. Dili lang ko sila pwede pasagdan. O gits may nag-ingon nga pasagdan nato sila. Arman. Lucille, usog tulog ko ni mo. Isaad ako nga panggaon ako sila. Nga murag yun og akong mga anak. Arman. Usog tulog ko ni mo. Pakaslan na yun ka sa labing daling panahon. Arman. Git ka kasi mo desisyon nga magpakasal kang Arman. Ay, dali man tingali sayop nga mga ambisyon ko nga dunay mo barog isip amahan sa akong mga anak, day. Dili ba? Ano? Uy! Kanay willing? Why not, diba? Pero, day, sure na magiging ka kang Arman, ha?
Sa akong tanaw, buotan si Armanday. Pila na sad katuig na sige siya panguyab nako pero hangtod ron, naagyapon siya, nagpaabot nako. Kumao na! Kung sa'y naasod sa imong dughan, nanggo! Pero, tay, sultiyo na imong mga anak. Kung maunong gigani na imong desisyon. Nga ma? Mga anak, diba, dugi namang wa ni si Papa ninyo? Ngano di ay? Nak, kung magpakasal si Mama magbalik, okay ra ba ninyo? Ni kinsa man? Ni Tito Arman ma? O, nak. Happy man ka ma? Oh, kung happy ka ma, support na ni si Inday Karin ni mo. Tinuod? Oo. Oh, salamat mga anak. Hisaan ni Mama, ha? Dili mawa akong pagpangga o pagmahal ninyo. Bisan pa man og maminyo og lain si Mama. Day, kumusta? Positive ba? Negative gihapon. Mao ba? Sige lang. Basin sa sunod, nakarang gina. Sorry, Arman, ha? Day, okay ra. Di mo sa dani mo sa. Basi, dili pagod tingali ang gustong higayon karon aron makabatuntag atong kaugalingong anak yun. Day, mulakaw sa ko, ha? Asa man ka? Magiginom ako sa kong mga barkada. Sige. Nasayod kong nahiubos gid siya. Pero, unsaon ko man, ngawa pa magit ko mamaptos. Kinuo ko. Si Arman Manon. Hubog na sad. Kadugay ba ni mong nakable, ha? Saman, nagay gitaguan din eh? Unsa? Unsa may taguan ako, dong? Tingali kay kabit, no? Arman, hubog lang ka. Bisag unsa na lang nagyunaon na nimo. Dali, sige na. Aga akong di ka pa doon sa kwarto aron makapahuway na. Sige na. Ayaw kong binuang halos eh. Arman! Ayaw kong binuang. Kung di ka gustong mapatay ka, apel bang imong mga anak? Arman! Ma, di ka dugay lagi no? Kay nagkasalbayas lagi na si Tito Arman. Shh, nak. Ayaw pagsultian na. Tingalig madunggan ka. Inormasan. Sige ka lang niya pasakitan. Sa una sa buhay pa si Papa. Wajud ko mainamdam nga pasakitan kaniya. David. Bad kayo siya. Unsa itong kipanultir mo, ha? Oh. Recorded by Radio Mo TV. Unsa itong gisultir mo, ha? Arman, please. Ayaw lang pasakiti ang bata. Barka! Arman! Ayaw ko ikumpara sa inyong amahan na patay na! Arman, sa gusto na! Hawa din! Maluwi ka sa kong anak! Gusto na! Marika! Arman! Arman, gusto na! Ayaw pasakiti akong anak! Busukol ka na ko, ha? Sige! Kung pasakitan mo pagani akong anak, pagyong tagyod ka! Sige, sawaye! Sawaye! Hindi lagi ko mahadlok po yan ng prison para lang sa ako mga anak! Mapatamahuman ito! David, toga si Karen. Sige na tayo na. Mamahawa ta din, hinak. Biyaan na to si Tito Arman ninyo. Dali!
Arman sa ilang bukid human mo makasal. Nga naman unta may bahay sa imong bana din sa kanhin imong bana. Mao mo gusto niya. Dili siya gusto nga mag-ipon mi. Unya akong banag gihapon nga akong mahinumduman. Dahil, unya mo apas to din sa inyo. Gipablatter ko na siya. Aron dili na siya makaduol pa na mo. Sige lang tayo, kabala ka. Dinis ato, safe mo. Kay kung pabuang-buang siya, pwede akong mag-adjust mga tao din, ba? Lucille, please, ulalin mo sa ato. Ano ni Anhi pa ka? Dahil, Lucille, pasaylo ako. Dili na, Arman. Dakong sayop na nagpakasal pagit ko nimo. Nagtuo kong tarong kang pagkatao, pero di ay salbahis kang dako. Ayaw na gid ba pagduol na ako, ha? Kung dili ka gustong ipapriso, ka. Lucille. Tingalin kalimot kasi mo pagpasakit na ako. Doon ako ebidensya. Doon ako yung mga litrato sa kong bunog gumikan sa mo pagpasakit na ako. Pahawa na din kung dili ka gustong ipadakop, ka. Lucille. May buntag di ha. Niya si Jake, Igso ni Gilbert, sa una ni mong bana. Lucille, kumusta? Jake? Maayo naman. Kumusta naman ka? Uncle Jake? Ikaw dyan? Oh, David, kumusta? Okay ra. Karon palagi ka magpakita na mo, Uncle. Pasensya na ha. Usaon nga lisod manggod ka nga kung kahimtang dito sa gawas. Maong karong pagi ko makahigayon og pauli dinhi sa ato. Jake, dayon una dinhi sa amo. Aron makarelax ka. Sige kay doon na sa tayangay ka pa nagsultihan. Diba, doon nakaisulti na ako. Unsa man na? Lucille, dogan ang patay si Kuya Gilbert. O, nasayod ko sana itabo sa imong ikaduhang kaminyoon. Atagi ko laing chance, please. Jake. Kita mo ginagawa na nagkarelasyon, di ba? Huwag nagkabuwag ta sa dihang milarga ko kay naibawaan ako nga kamo na si Kuya Gilbert. Sakit ito para nako. Pero gidawat na ako nga ako kapakyasan. O dili yung na nakasayon ang pasaylo ninyo. Pero gipasaylo ta na mo. Human sa pila ka tuig nga nakasa mo na ako. Jake. Pero hangtod karon, Lucille, bisan ka sa wagin mawa ang akong pagmahal nimo. Atagi lang kong laing chance. Ug isaan ako nimo. Panggaon ti ka. Ingon man sila si David o si Karen. Ug sobra pas pagpangga nga gihatag ni Kuya Gilbert ninyo. Sa buhi pa siya. Jake. Darling, can't you see what losing you has done? Nagkabalik yun ni Jake kuman sa pila ka tuig nga nagpaabot siya sa akong tubag. O bahin ni Arman, sukad lang ako siyang gihadlok nga ipapriso na ako siya. O na gid siya magsamok-samok na ako. O wa na sa gid magpakita pa na ako. Og nabalitaan na lang nako nga naghikog ni tungod kinakautang og dako. Og sa laing bahin namo ni Jake, malipayon mi karon uban nga ako mga anak. Sa una na kong bana nga iyar sang igsuon. Karon, mabdos na ko sa amog yung anak. Og nagplano nga magpakasal sa dili pa maklaro nga kuntihan. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Lucille
nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon, kipangayo awit nga Nicolahan. This time, I'll be sweet. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Jera. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Love moves in mysterious ways. Recorded by Radio Mo TV. 9,000, 10,000. Nagunsa ka diha, Jera? Ay, nag-ihap ko sa kong tinigom diary. Nga naman? Nakigamitan, anak? Plano man gud nako nga mga apply ko para sa laing nasod. Pero sa dili pa, kinahanglan ko nga mo eskwela og Korean school kay sa Korea man ako planong mo apply. Ay, biyaan din minimo ni mama. Para man sagod nato ni akong buhaton, day. Ug usa pa, magsugod pa man sad ko. Layo pa kayo sa kamatuoran ni akong paglarga, uy. Ay, kalimot sa kong pasalubong inig ulit, ha? Ako may pinakadaghan kay ako ba pinakapinangga ni mo. Tanawa ra gud ka? Nagpag-uol-guol ka niya. Lagis ko takag pasalubong. Kamu ni mama mo akong pinangga, uy. Way labaw ninyong duha. Ay, ti, nakachat na kasi mong Facebook. Uwa pa man nga naman. Na may video ni mo nga nag-viral. Daghan kaayo og views. I-check ra gud unya. Wow! Kadaghan gud ani. Wa ko mag-expect nga mudaghan ang views ani, day. Padayon na pagsige ni mong video, ti. Basin ti ay makakwarta ka, ana. O gay nakakinahanglan nga mo larga. Bitaw, no? Sige, ako ni sawayan, day. Bye, guys! Salamat sa pag-uban ako karon. See you on my next video. Yawa ko rin muna. Ah. Vlogger din, ron? Gisuwayan na ako pa, uy. Basin di og maparehas sa usan ako ka video nga mudaghan ang views. Kugi lang yun na. Ibaw ko nga mo click lagi ng ubanong video. Salamat pa. Ay, kapila naman din ako nga video nga gi-upload. Kamay ra magid ko yung views. Basin og taghapratong akong usa ka video, no? Dili gid siguro ni para ako ang pag-vlog. May pagbular ka na lang gid ko. Ayo. Oh. Hala. Murag si Rico man ron. Marag naalagi si Rico sa gawas. Ang imong crush. Ay! Amaw. Ang putog nga nun ni Asia, uy. Go sa dayon. Dali na. Okay na ba kung naong, day? Oh, pagdali, kimalakaw na unya na. Hi, Rico. Di alagi ka. Nagpadalang og pang snack si mama. Ubay-ubay man ang luto niya. Mao nga iya nga gipato din sa inyo. Mao ba? Salamat kaayo, ha? Sige. Alis ako. Grabe. Lakaw na magdiritso. Huwag mo lang madutlis akong pagpakyut niya. Ay, ambot ni Moriko. Hard to get kit kaayo ka. Kaya ba ginaling ubang mga tao, eh? Bisagod sa lagi bidoang. Daysa? Unsa di ka kung binuang na lang ako i-content? Sure ko nga, daghan gid ang malingaw. Daghan gid ang mutanaw. Og mo share pag yun. Bebe, suwayan ako na, be. Maguna-una sa ko og katawanan nga content. Unsa? I-prank ni mo si Papa? Day. Mas nindot mong good ang prank kay dili scripted ba? Unsa man sad imong nahanaan nga prank, ti? Akong inon si Papa nga mabdos ko. Ha? Recorded by Radio Mo TV.
uyab. Unya na mabdos ka? Basta. Ako na'y bahala og pangita og tubag, ana. Basta kay tabangin lang kog set up sa camera para makuha gid ang reaction ni Papa. Sige, bahala ka ti. Kano sa manini mo siya planong iprank? Unsa man? Ready na imong kamera diha? Oh, asa naman di ka? Pagdali diha kay basi mo nakaulis Papa. O, laki. Niyan ako sa gate. Musod na ko. Andaman ang kamera kay mo emote na ko. Pa. Jira? Anak? Ngano? Usa problema? Ha? Na ako isulti ni mo. Usa na? Mabdos ko. Usa? Ngano? Nari kayo yan? Wa. Pero gipahimos lang ako pagkababae pa. Nakainom ang good ko. O nahubog na ko. Maungan ako'y kusog ang busukol. Sa ato pa? Kailan din ni mo ang nagpahimos mo? Ha? Kinsa ba tawala, ha? Kinsa? Si... Tubag! Kinsa nagpahimos mo? Kinsa ba ka? Kuan pa? Si Rico. Si Rico? Ano siligan? Adi mal... Agay pa! Asa mo ko ni mo daton? Asa ka pa? Rico! Gawas niya! Rico! Pa! Ato ba galing resulta sa mga kabuhan? Pa! Rico! Ayaw ka mo nga si Rico! Kuan pa! Prank na ni pa! Prank na ni! Usa prank, ha? Ay kung binagyan niya! Prank na lagi ni pa! At tanawaon ako yung kamera, oh! Nag-video mong gano'n. Dili! Kinahanglang manubag yung si Rico, ari! Pa! Sige na pa, tara mamauli na lang tapabi! Ha! Rico! Ito, ilagi ko pa, prank na lagi to! Sa ato, kuya. Kinahanglang manubag ka sa kawan sa imong gibuhat niya. Ha? Mabdo siya kay imong gipahimuslan! Ay, wawa ba aliw eh. Namong pahinunsi ko. Pahis ka! Ayaw ka bala ka, kuya. Andam ko nga manubag ni Jera. Ako siya pagkaslan. Ha? Tanan bahin sa kasal. Planado na. Ang kuwang na lang, ang pagsukod mo sa imong gahon, Jira. Pa! Yan, taon na mong duha. Rico, sorry. Namong na lang hinoon ka, ani. Ikot ba kasabot si Papa? Bisag kapila na ako siya sultihin nga prank ra to. Pero ayaw ka bala ka. Mangit ako paagi nga dili madayon ang kasal. Sorry kit kaayo. Nganong dili man nimo ipadayon ang kasal? Wa gid ka kagusto nako, Jera. Ha? Sulti lang ko sa tinuod. Nakagusto ka nako o wa? Rico, guwapo ka. Buotan. Kinsa may dili makagusto nimo. Pero dili ko gusto nga maamong lang ka. Wis, ipadayon na to atong kasal. Bisan og ako rin nakagusto nimo. Gusto gid ka nga magpakasal ta? Tanaw nimo. Ngano misugot man ko nga pagkaslanti ka kung wa pa ko'y gusto nimo. Oh. Dugay na. Magsigir ako tanaw nimo sa layo, Jera. Tuyoon pa gani na ako nga ako mo imuhatod kung unsa ipada ni Mama din sa inyo para lang nga makapaduol ko nimo. Mahal ta ka. Dugay ra. Mom, please. Pakasli ko. Thank you! Salamat! Salamat! Kada, Jera. Dugay naman nimong nakuha ang akong kasing-kasing, Rico. Charot. I love you.
I love you too. Salamat ha. Ikaw wa pa kamutan to nga pakaslan ko. Patay ko di Papa. Ibag siya mutuon ako. Sa tinuod lang, di ba mas papa ni mo o yung manghod nga dako kay kugusto ni mo? Oh. O yung kayo si papa ni mo kung magkakita. Mao siguro nga yang gisakyan na lang ang imong prank. Nakakita siya og rason nga ipakasal ng duha. Mao ba? Kamo gud di ay. Ug ikaw rin naunay sa imong prank. Ug salamat na hitabo to. Asawa na tika. Who'd have thought this is how it be? I forgot how we. Paspas kaayo ang dagan sa among relasyon ni Rico. Wa ko mag-expect na tungod lang sa kong binuang, nakasal ko og kalit sa lalaki nga dugay na nakong nagustuhan og ipangandoy. Og pinangga sad kaayo ko niya. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Salamat in taon anak kay miuli ka na gid taon din sa atong probinsya. Opa, gimingaw na sa kay ko ninyo, good? Tadong tuwa pa ka sa laing nasod. Dili ka na hapit manawag. Imong Facebook, dili sad active. Grabe magod akong kabisi dito pa. Dali mo. Manghabwa ta sa akong mga pasalubong para ninyo. Wow! Taghanang yung dali mo, kuya. Oh, gidaagin ako tanan kay wala mong gugoy planong mubalik pa dito larga gud. Uyan la, sa ato pa. Makauban na ka na mo balik nag. Ato ko sa syudad mo stay pa kay magtukod kog negosyo dito. Pero mauli gyapon ko ninyo diri. Kada weekend. Arang-arang na lang yung taon kay doon na lang ka. Kung may ngaon minimo, pwede ra kami mo ay muadto nimo syudad. Oy, ay lang pa oy. Wata lang ko niyo din eh. Mubisita ra ko ninyo. Kuya, anong naman kayo mga babae nga mga gamit ni? Ayay, may uyab na kanak. Sa ako ng mga amiga pa. Usahay, may bilin sa kong gipuyan. Ikaw, kuya, ha? Chickboy, tingali ka no? Chickboy ko taon. Di, oy. Ay nalang nagilabti ng mga pangbabae di ha. Paspasi yung pamili kay muadto na ko sa syudad. Paspasi. Ay, nagtuo kog imo ra kong Indianon. Wa naman ko ka mag-chat na ako. Hinay ang signal dito sa probinsya, good? Unya, nagkita naman si mo uyab? Wa pa. Ako sa ginan nga, ipahimutan sa anak ko akong mga gamit. Unya, unsa may plano nimo? Ambot. Maniit sa ko kung sa gani akong batiyo ni nagkita niya. Basig, mubalik na yung spark day karon nga di na may LDR. Go, best friend. Basta kung unsa may desisyon nimo, always lagi kong nakasuporta nimo. Salamat, best friend. Big time na gining akong uyab da. Dinhi na magikudadon sa mahalon nga restaurant. Kay deserve mo sa nimo. Sa tanang pagsabot na ako sa panahon nga naapa ko sa laing nasod, wag ko nimo dudahi bisag usahay di na ko makachat nimo. Kay nahibaw ko nga busy ka. Og of course, dako ka kay kung salig nimo no. Dili sa alim imong gibuhat nga nalayo ka para magtrabaho. And thank you ha sa pagpaningkamot para sa tong future love. Love, okay na ka? Okay na. Okay na ko lang. Excuse ha? Hello? Best friend? Na ako'y good news nimo later. Chat ko kaasa ka human ninyo mag-date ha? Sige. Bye. Nalagod ang best friend nimo. Nga dili magsamok mag-uban ta. La, nara siya importante nga tuyo. Ikaw ba? Ang dangan na nang sige ni mo og silos bahin niya, bi? Okay? Best friend, mag-open ubag nga bar ang akong friend. O gusto niya nga usa ka sayang entertainer. Tinuod? Yes! At ako pag yun budget nga ihatag di mo. Kay medyo layo man diri sa ato ang bar. Okay, sige. Salamat kayo sa pag-recommend, ha? Best friend.
Good job, best friend. Salamat, Miss Brent. Uy, hala. Kadagan nag-miss call si Kiana. Oh. Naas siya sa kundo? Mao ba? Diin man sa giyawi. Recorded by Radio Mo TV. Nalimot ka nga na ako yawi diri sa tuwa pa kaslaing nasod? Oo, di ay. Love, ano mo sa ka mag-ingon nga moari day ka karon? Nawa o, gubot pa kayo din eh, oh. Wa ko makalugar o panglimpyo. Sulti ko tinuod dyan, di. Ha? Kano sa ala ka nagbinuang nako? Uy, din ka ng lipstick. Sa kabago pa ni mong nauli din Pinas? Nakadana din ka babae din, he? O nagbilin pagin mong ebidensya? Kaya na, nasayop ka. Sino sayop? Niya, o gikuptanin ako ebidensya. Mamakakyapon ka? Kaya na. Salbahis ka? Nagtinarong ko ni mo na apakaslayo. Pero nakahimo ka na ko ani nga naakas Pinas? Sabat na siguro ito slaing nasod sa? O sa kayo binuhatan ni mo dito, no? Love. Ayokong toga, ana! Magbuwag ta! Kaya na. Sultihin na lalagi siya tinuod. Ambot lang. Wasag ko makasabot sa kibati. Kung malipay ba ko nga, gibuagan ko niya o mag-uol ko. Ako din iuli ang mga... Kaya na. So sakto gina ko sa kududa. Ikaw gina mo ibabayi ni Jandy? Buang nga ba ako, no? Nga nun nitoo pa ko siyang giingon nga amiga ra mo? Kaya na nasayop ka. Nasayop gid ko. Nasayop kong tao nga gimahal. Ug naibaw mo nata ka nga may uyab na si Jandy, bigaon kang dako. Kaya na. Oo nga naman. Ako imong padlongon? Sakto nito ko! Bigaon na! Bayot ko! Unsa? Kalit lang. Kalit lang kay nga, wala ko makasabot sa kong kaugalingon. Kaya na, pasabton ti kag unsay hitabo. Ha? Nagkinahanglan kag trabaho? Oo, kasi tinuod lang. Ngayon ko sa Manila karon. Nga human akong kontrata sa laing nasod. Pero di pa ko pwedeng mauli. Kinahanglan makakwarta ko. Labi na gin nga si Papa ni undang sa iyong trabaho. Ug si Mama, dunay sakit. Best friend na baangi ko. So ayan ako, tawagan kailan ako sa Manila. Pero, kuan lagi. Kinahanglan nga magbinayot ka. Magbinayot? Nga naman. Mga entertainer nga bayot man ang kuhaon. Ha? Sige, paala na. Sudlan ako bisad unsa pa nagtrabaho Og baot to. Sukad adto. Mura kog nakauyon nga nagbinayot ko. Ngay mga panahon nga ma-attract na kog sugod og lalaki. Pero ako ning gipugnan kay na ako'y uyab. Naa ka. Pero sadyang nauli na ko din sa Pinas. Ug nagkita tag-usab. Na-realize na ko nga ngawa nang akong feelings para nimo. Unsa? Sa ato pa, tinuod gid nga wa kay laing babae? Wa. Ako ang nahimong babae. Diyos ko. Sorry, Kiana. Sorry kung nawa nga akong pagkalalaki para tumanon ang akong promise nimo nga magbinyo ta. Nga magkapamilya ta. Pero di na ako kayang magpakaroon ingnon. Di na ako kayang ilaron ka og ang ako kaugalingon, Kiana. Thank you, everyone! Thank you! Best friend, Ah, naa
Best friend. Pailang-ilan ni mo. Ha? Kinsa man? Jan, Janty. nice to meet you, Jandy. Nice kay kamusyo. Salamat. Biyaan sa tamo ha. Excuse me. So, pwede ba ko nga makapangayo sa imong contact number, Jandy? I love you. Oh. O gusto gi ko nga magkailagi ni mo, Jandy. Pwede ba ko ni mo hatagan og chance? Jan, sorry ha. Pero, di pa mo ko sure nga andam na ba kumusod og balik sa usa ka relasyon. Kung anong good Jan, daghan pa kay kog mga what if ba? Nagasabot ko. Pero please, hatagi lang ko og chance nga mapakita na ko nimo kung unsa ko mo pangka. Okay lang ako nga wa sa tayo relasyon. Pabuto na ko ang imong desisyon. Oh, it's you. I know you too. Huwag ko mag-expect nga moabot sa akong part nga ako nasad ang panguyaban. Sa tinuod lang, nindot sa pamati nga gipanggal kog samot nga ni babae nga akong gipati. Pero hangtod karon, di pagyapon ko sigurado kung andam na ba ko. Dini nalakutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka may higalang kaagi ni Jandy nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit yung nagalahan. How will I know? How will I know? Kaagi gibahatan na do sa radyo ni Carol Marie Hikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasig ko gidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit.